Mayong hapon, kids! Kumusta? Are you ready to let your imagination fly high into the Cebuano sky? And your wonder go under onto the depths of the Cebuano Sea? There are many myths about how the world was created and how the first man and woman came to be. This afternoon, let's dive into one of the many versions of the Visayan creation myths. Just like our previous stories, I will be reading this afternoon stories in both English and Cebuano. Are you ready, kids? Philippine Visayan creation myth. In the beginning, there was no land, only the sea and the sky. Sa sinugdanan, walay yuta. Anaara ang dagat ug ang langit. A bird suddenly comes out in the sky. Kalit nga ana ay langgam nga mitungha sa langit. Soon she grew tired flying and looked for a place to rest. Wala magdugay, gikapoy kini og lupad, ug nangita og dapit nga kapahulayan. But there was nothing to land on. Apan wala gayoy katugpahan. The bird was smart. Listo man ang langgam, so she made the sea and the sky fight. Iyang nahunawnaan nga paawayon ang dagat ug ang langit. Hey sea, do you know what the sky told me? He said you're ugly. Hoy dagat, kahibaw baka unsay giingon ni langit kanako? Ingon siya bati kuno kag nawong. Really? That's what he thinks, huh? Let's see about what he thinks about himself after I throw rocks at him. Mao pa? Mao di ay na iyang pagtan-aw, ha? Tan-awon nato unsa iyang pagtan-aw nako ron, human nako siya labayan og mga bato. The sea drew up her strength to throw rocks at the sky. Kitigom niya ang iyang kusog ug milabay og mga bato ngadto sa langit. But before the sea could do so, the bird had also whispered in the ear of the sky. Una gibuhat kini sa dagat, ang langgam ni hunghong ngadto sa langit. Hey sky, do you know what the sea told me? He said you're ugly. Hoy langit, kahibaw baka unsay giingon ni dagat kanako? Ingon siya bati kuno kag nawong. Really? That's what she thinks, huh? Let's see about what she thinks about herself after I shook him with rain. Mao ba? Mao day nang iyang pagtan-aw, ha? Tan-awon nato unsang iyang pagtan-aw nako ron, human nako siya lumsan og uwan. The sky drew up his strength to rain heavily upon the sea. Gitigom niya ang iyang kusog ug mipahibughagay og uwan ngadto sa dagat. And that was how the islands of the Philippines came about. Ug mauna nga napurma ang mga isla sa Pilipinas. Also because of the skirmish, the waves of the sea break on the shore and can never rise as high as the sky again. Mausab nga tungod sa kagubot, ang mga balod sa dagat mulamba sa baybayon ug dili nakaabot sa langit. The bird was able to seek shelter among the tropical trees that sprouted on the islands. Ang langgam nakakita rag kasilungan sa mga kakahuyan nga nanurok sa mga isla. The trees looked naked, but they were actually bamboos. She alighted on one of them. Hubot tan-awon ang mga kahoy kay mga kawayan man kini. Og mitugdon siya sa usa ni ining mga kahoy. The bird realized she was thirsty, but she could not quench her thirst with the salty sea water. Gibati og kauhaw ang langgam, apan dili niya matagbaw ang iyang kauhaw sa parat nga tubig sa dagat. Looking for rivulets, there were none. She realized there might be water stored in the bamboo joints. Nangita siyag anig-anig, wala siya'y nakitaan. Iyang nahunahunaan nga basin ana ay tubig na tigom sa mga luatan sa kawayan.
She started to peck on the bamboo clumps. Misugod siyang tuhik sa mga kawayan. As she struck one bamboo, she heard a voice, weak at first. Peck harder. Sa sige niya tuhik, sa usa ka kawayan, nakadungog siyang tingog, hinay sa sugod. Kusga og tuhik. The bird was frightened, but curiosity got the better of her. Nahadlok ang langgam, apan mas nipatigbabaw ang iyang kakuryuso. Gathering her courage, she peck. Gitigom niya ang iyang kaisog, ug mituhik siya. The voice also became stronger. Peck harder. Nagkakusog usab ang tingog. Kusga og tuhik. Finally, a bamboo gave a loud crack. It broke and split in two. Sa katapusan, nipaka og kusog ang kawayan. Nabuak og natunga og kaduha. One step a man and a woman. Nitikang pagawas ang usa ka lalaki ug babayi. The man called Sikalak bowed to the woman. The woman named Sikavay gave recognition to the man. Niyukbo ang lalaki ug nga gitawag og Sikalak ngadto sa babayi. Nihatag og pagtamod sab ang babayi nga ginganlan og Sikavay ngadto sa lalaki. They didn't know it yet, but from their names would be the reason why we call men lalaki and women babayi. Wala pa sila kahibalo, apan ang ilang mga ngalan, maoy rason nga gitawag ang kalaklakinhan og lalaki, ug ang mga kababaynan og babayi. And the two walk away hand in hand, and the bird flew away never to be seen again. Ug ang duha milakaw nga nagkinuptanay sa ilang mga kamot, ug ang langgam milupad palayo ug wala na ikit-ig sukad. Kids, do you like our creation myths? Was the bird selfish and letting the sea and the sky fight? What do you think about the sea and the sky? Don't you find them vain? What did you think about Sikalak and Sikavay? Does this story sound familiar and remind you of other creation myths you know? Tell us what you think of the myths, kids. Ask your parents and teachers to send us a message at the facebook.com/Gabii sa Kabilin Cebu. Also, there are questions at the end of this video that we'll be posting so that you can talk more about the stories with your teachers and parents. Just remember that we have a storytelling afternoon every second Friday of the month. In Handurawan, Cebuano Tales for Children. Bye, kids!